Basta lang ka may ninyo. Ikaw. Sa Sabado. Pero nakakasi sagat sa mga nato. Dikya. Ay nagkaya lang ikaw sa Ahadlok. oh, Ahadlok sa alon. Uni, kuan tani, ubos na. tapos na. Hindi rin na kayo na manang niabot na rin buwan. Abot ang mga hugaw. Ew. Ay, usa kay sila atong barot. Barot, asa man ang barot nito? Dikya. Bukya. Ay, kadlok. Hahaha.